Twinkle. Hi. Wawawi. Twinkle. Dahil printing room, ma'am, nadili ang printing Hi. sa BIR. Kabalo naman sa patakaran, ma'am. Oo. Wawawi daw. Printing room, ma'am. Nadili ang Mimi, ikaw? pagkapahin. Kaya siya, ma'am, kreditin na niya. Nasa yung mga... Ano pangalan mo? Twinkle. Ano ba yung mga words, ani? Good morning, Twinkle. Oh, mami. Anong pangalan mo? Cute cake ka. Wala, uy. Unsa yun siya nga langgam? Topping may... Wawi. Pila din nga na? Na, pilay na. Piso pa siya, mag 6'5". Lisod mo siya i-train, no? Ano itong bata yung kadula, oh? Tawa, Day. Tawa. Sige pa, Twinkle. Pangit. Kasi pangit. Anong pangalan mo? Wawawi. Yan yun ang tingog. Wala kuhan diha, tape recorder si Wawawi. Idol mo si Willie. Ay, pili. Lalay, hindi yung tingog. Kini, di na siya baligya. Pang display na ninyo, Jud. Pangit. Pangit. Gwapo kayo siya kuhan ay. Karabalibo. Shiny ka ayo. Wawawi. Balik-balik. Ano siya? Twinkle, twinkle. Sing. Twinkle, twinkle. Twinkle, twinkle, star. Wala yun. Twinkle, twinkle. Wapa ka? Oh, gwapa. Oh. Alo, nakainga na simbalay ba? Lingok ay. Wawawi. Bye-bye. Bet niya, ma'am. Masiguman na. Hello. Twinkle. Be? Hi. Man. Ay, idlas naman. Dako naman good siya. Pila yung ano nyo ka ng baby pa, Jud? Ikaw pa yung mag-ano ka ng... gusto ka ng baby... Naman, pwede Hi, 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 Jud. Naan siya yung pangalan niya diri sa inyo? Anong pangalan mo? Ay! Snow! Pangit. Pangit! Bayot ka, yung istorya. Hi! Ciao, ciao! Baby! Ikaw, gunit ano mo yun? Kay magdala Ah, sige. Hindi ka mga cute. Ano yung mga...